Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong pagmalandong bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Sabado, February 22 sa tuig 2025 ug karong adlaw tulo ka kasaulugan ang atong gisaulog. Una, universal nga kasaulugan, karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa Chair of Saint Peter the Apostle. Atong gisaulog ang kapistahan sa lingkuranan ni San Pedro Apostol. Unya ikaduha sa lokal nato nga kasaulugan dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis karong adlaw ato usab nga gisaulog ang kapistahan sa parokya sa Birhen sa Kaluoy nga diha nahimutang sa barangay Pangabuan sa Dakbayan sa Tanggob. Unya ang kura paroko mao si Reverend Father Antonio Sagrado. Busa sa tanang sakop sa parokya sa Birhen sa Kaluoy diha sa Pangabuan, Dakbayan sa Tanggob. Inubanan sa inyong kura paroko si Father Antonio Sagrado. Sa tanan nga mga sakop sa parokya, happy fiesta kaninyo karong adlaw. Unya dapit mangadto kami sanglit ang naamay santos nga misa nga pagapanguluhan sa atong halangdon nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi sa may alas 9 sa buntag. Unya busa sa tanan nga sakop sa parokya sa Birhen sa Kaluoy, inubanan si Reverend Father Antonio Sagrado ang kasamtangan kura paroko. Happy fiesta kaninyo karong adlaw. Ug usab unyang hapon pagkabuhaton no ang solemne nga pagdedicate, pagbalaan, pagconsecrate sa altar o sa pagdedicate sa simbahan sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Hesus diha sa Barangay Banyadero, sakop nining Dakbayan sa Osamis. Kini pagabuhaton unyang alas 3 sa hapon didto sa parokya. Dedicate siya ang simbahan o pagabalaan nun ang simbahan, i-consecrate ang simbahan. Unya pagkapanguluhan sa tong halangdon usab nga Arsobispo, inubanan sa mga kaparian sa seminaryo ug sa pipila ka mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis. O sa maong rito usab sa pagdedicate sa simbahan, sa pag-consecrate sa altar, pagabuhaton usab ang pagsulob sa sutana, no? The solemn investiture sa atong mga seminarista sa St. John Paul II College Seminary. Sila mao si Seminarian Mark Jason V. Pinuti nga gikan siya sa Birhen sa Kaluoy Parish, Pangabuan, Tanggob City. Discipleship 3 siya. Disciple 3 nga stage. Unya, ang ikaduha si Seminarian Carl Jeric Daanoy Duca nga sakop sa parokya ni Senyor San Mateos Aluran. Ako siyang Kabski. Discipleship 3 po siya. Dayon si Seminarian Jerwin L. Elemento nga sakop sa parokya ni San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Discipleship 3 po siya. So, batch ni silang tulo. Nang ikaupat, mao si Seminarian Jafet P. Cabrera. Nasakop sa parokya sa Immaculada Concepcion Cathedral dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Busa, kang Seminarian Jason, kang Seminarian Carl Jeric, kang Seminarian Jerwin, o kang Seminarian Jafet. Congratulations no sa inyo ang madawat nga sutana unyang hapon sa pagabuhaton nga solemn investiture ninyo. Sila paghatagan sa sutana ug sa surplice timaan no sa ila ang pagtubag sa maong tawag ang Kristo. Unya kini usab timaan nga ilang pagadawaton nga sutana mao gyud ang nagsimbolo sa hayag ni Kristo. Ilang suoton ang sapot sa sutana nga nagsimbolo kang Kristo nga ila gayong pagaampingan samtang sila nagpadayon sa pagtubag sa maong tawag no sa pagkapari. So mao ni ang kasulugan nato mga igsuon kundi Kristo nga atong pagasaulugon karong adlaw. Usbon nako una ang Chair of Saint Peter the Apostle. Ang ato gayud nga gi-emphasize, gipasidunggan dili ang lingkuranan pero
per se, pero ang lingkuranan ni San Pedro Apostol nga nagasimbolo sa iya ang otoridad, sa iyang authority, isip mao ang unang Santo Papa, isip mao ang gitawag na og primus inter pares, the first among sa 12 ka mga apostoles, saglit siya man ang gihatagan ni Kristo sa yawi sa gingharian sa Dios. Ikaduha, atong gisaulog usab ang fiesta sa parokya sa Birhen sa Kaluoy sa Pangabuan. Ug ikatulo, ang solemn dedication sa simbahan sa Santa Teresita ug sulod sa maong solemn dedication, ang sulod sa Santos nga misa, pagabuhaton usab ang solemn investiture sa tuang mga seminarista. Mga igsoon ni Kristo nining adlaw nga Sabado, akong pagtimbaya sa tanan gayud nga naminaw karon, no? Ang pamilya nga naminaw, dira silang panimalay, nga naka-tune in sa atong AM ug sa FM, ug sila usab nga nagalantaw sa FB Live, sa FB page sa GXTD. Ako pagtibaya kaninyo karong adlaw, ug akong panghinaot nga anak mo sa mayong panglawas, sa mayong kahimtang, ug ana ay kanabito ang gitawag na to joyful disposition nga musugod sa adlaw, nining adlaw nga Sabado, February 22, 2025. Nga igsoon ka ni Kristo, anhita sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayahon ikaw o Ginoo. Unya niadto sa Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Sa Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya na Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod, kikining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo. Kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili makgayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon kada ni Kristo nining adlaw nga Sabado, ang atong ebanghelyo nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 16 unya bersikulo 13 hangtod sa 19. Nag-asoy kanato sa duha ka panghitabo. Una, ang pagpadayag kinsa si Kristo. Nga sumala sa mga tawo, siya mao si Juan nga magbunyag nga nabanhaw. Sayod man ta nga unsay nahitabo kang Juan nga magbunyag, di ba? Giputlan man siya og ulo, ubos sa mando usab ni Herodes. Anya katuusab siya, gisulsulan siya sa iya ang asawa, asawa pod sa iyang igsuon nga si Felipe, si Herodias. Tungod kay ang anak ni Herodias ning sayaw man panahon sa diha sa anay kasaulugan nga gipahigayon si Herodes. Ug tungod niini nalipay si Herodes, nya iyang giingnan ang anak ni Herodias nga iyang ihatag ang tanan bisag unsa iyang pangayoon maski gani ang katunga sa iyang gingharian. Ug ang maong babayi anak ning adto sa inahan, unya nangayoon sa iya ang pangayoon kang Herodes. Ug gisultihan nga ang ulo gusto nila nga ibutang sa plato ang ulo ni Juan nga magbubunyag. So moto siya nga namatay si Juan nga magbubunyag, giputlan siya. Mo nang alang sa mga uban tungod kay si Kristo sikat kayo, nagtuo sila nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab nag-ingon nga siya mao si Elias o si Jeremias o mga laing propeta. Pero gipaklaro kayo diha sa tubag ni Pedro nga sa Jesus, siya mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. So mao ni ang unang eksena, ang pagpadayag kinsa si Kristo, nga siya mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ikaduhang eksena, mao katong pagtukod ni Jesus sa simbahan. Nga kining maong simbahan ni Kristo nga iyang gidescribe nga dili mabuntog sa kamatayon, maski na ang kamatayon dili makabuntog sa simbahan, kini nga maong nga simbahan gitukod ni Kristo, iya ang gitukod ibabaw sa maong pundasyon
lig-on nga bato. Kinsa kini? Si Pedro. So nini ato ebanghelyo mga igsoon ko ni Kristo. Especially nga karong adlaw sama sa kung giingon kaganina nga atong gisaulog ang kapistahan no sa lingkuranan ni Pedro. Wala na itong gibayaw ang lingkuranan, pero atong gipasidunggan ang authority ni Pedro, isip mao siya ang unang Santo Papa, ang gitugyanan ni Jesus sa Yahweh, sa gingharian sa langit, diin kang Pedro gitukod ni Jesus ang simbahan. Unsa man ang atong kanabang pamalandungan nining maong kasulugan, o sab inubanan sa malandong nato sa ebanghelyo. Mao gid kini mga igsoon. Kung mulantaw ta sa atong kalibutan karon, daghan na biya kayo ang mga pundok, di ba? Daghan na pod kayo ang simbahan. Gani ang uban nga mga pundok mo claim sila nga sila mao ang tinukod ni Kristo tungod kay angalan silang simbahan mabasa sa Biblia, letra por letra mabasa sa Biblia. Ug tungod niini nga ang ngalan silang simbahan mabasa sa Biblia, bisan pa ug ang ilaang simbahan natukod lang sa 19th century o sa 20th century, bahala og late na kayo ang pagkahimugso sa ilang simbahan. Sanglit ang ilang simbahan, ang ilang ngal mabasa man sa Biblia, munang ning claim sila nga sila daw ang mao ang tinuod nga simbahan. Napay uban mo claim nga gawas sa ilang simbahan walay maluwas. So sa ato pa nga kung dili ta magpasakop sa ilang simbahan, dili daw ta maluwas. So daghan pa kaayo mga igsoon kada ni Kristo nga atong makita dias katilingban nga mo claim nga sila mao ang tinuod nga simbahan. Daghan kaayo ang mga pundok nga ning tumaw. Gani hangtod karon. Wata kay balubason di ugma naibag-o na pud nga simbahan. Makabasa og verse diha sa Biblia nga mao ni magtukod sa simbahan, mo claim nga sila mao ang simbahan nga tinukod ni Kristo. Wata kay balo no ugma basin nay matukod 1 2 3 4 5 wata kay balo. Pero taliwala ni mga igsoon ning realidad sa murabag nagkadaghan ang mo claim nga sila mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Na ako'y usa ka pangutana nga hinaot nga kini atong mapamalandungan o hinaot nga atong huptan aron nga kita maka-realize mapahinumduman permente. Kinsa gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Mao kini. Unsa may timaan o unsa may usa sa mga timailhan nga kining nga simbahan tinukod ni Kristo. Kung ato ning matubag, makaingon gyud ta nga well, confident me tungod kay kini day nga simbahan nga kami nahisakop karon mao dinhi siya ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Gumika niini nga timaan unsa man. Sa ebanghelyo gipaklaro kaayo. Kinsa ang gitagaan ni Kristo sa Yahweh? Kinsa ang giingnan ni Kristo nga kung unsa ang iya ang idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. O kung unsa ang yang itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kinsa man? O kinsa man ang gitukuran ni Jesus sa maong simbahan? Kinsa? Matod sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 13 hangtod sa 19, si Pedro. Si Simon Pedro. Sa ato pa din mga igsuon, ang usa sa mga timailhan nga kini nga simbahan maoy tinuod nga gitukod ni Kristo kung anak nga simbahan naa ang imahen ni Simon Pedro. Usbon ko mga igsuon, taliwala sa mga kanabtong mura na og mga uhong nga pagkahimugso sa simbahan. Daghan kay mo claim nga sila ang tinuod, magdebate, daghan kayo ang muingon nga sila rin maluwas tungod kay sila rin sakop nining simbahan. Daghan kayo. Many to be mentioned, no? Pero unsa ang timaan nga kini nga simbahan gitukod ni Jesus? Kung ana nga simbahan naa ang imahen ni Pedro. Kung ana nga simbahan gihatagan og pagtagad, importansya, respeto, bili ang imahen ni Pedro. Unya sa mga simbahan karon kinsa man? Well, klaro kayo og tataw, kinsa? Ang simbahang Romano Katoliko. Ngano man, kay sa simbahang Romano Katoliko, naaman ang imahen ni Pedro, naa ang sumusunod ni Pedro. Nga kinsa? Nga mao
ang Santo Papa. Na ang kasamtangang Santo Papa karon kinsa gani? Si Pope Francis, si Papa Francisco. Ug si Papa Francisco, siya ang sumusunod ni Pedro, siya ang imahen ni Pedro nga anaa sa simbahang Romano Katoliko. So sa ato pa di ay mga igsoon ko ni Kristo, okay ni nga sanglit ang simbahang Romano Katoliko na aman ang imahe ni Pedro, gipa kadaptong gihatagan og bili, respeto, importansya ang imahe ni Pedro nga mao ang Santo Papa. Kana di nga simbahan maong gitukod ni Kristo. Kana di nga simbahan mao ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Unya taas na kay nga panahon kung mobalik ta sa history, taas na kaayo. Unya makaklaim pagyud ta nga mao gini siya tungod kay miingon pagyud si Jesus nga maski na ang kamatayon dili makabuntog niini. Kung mulantaw ta sa history sa atong simbahan, grabe kayo ang nasanati sa atong simbahan. Adto ta sa mga mga early Christians, persecution. Si Pedro gilansang sa krus nga pinabali. Unya si San Mateo, mga apostoles gipang martir. Nya ang mga sumusunod sa mga apostoles gipang martir. Tiya mo nang ibutang ka sa usa ka Koloseo, ang Roman Coliseum nga makita pa nato karon. Nya diya sa tunga ang mga Kristiyanos nga nagtuo kang Kristo, ang mga Katoliko nga nagtuo kang Kristo, gilawog sila sa mga leon pero taliwala sa maong kamatayon. Wala nila gilimod ang ilang pagtuo ug taliwala sa makahadlok nga sitwasyon, wala namatay, wala naundang ang simbahan. Gani mas nilig-on, mas nilabong pa, mas nikuyanap pa ang simbahan. Tinuod gayud ang giingon Jesus. Kay dili man bakakon si Jesus kay siya man Ginoo. Nga maski na ang kamatayon dili makabuntog niini. So mga igsoon ko ni Kristo ning adlaw nga Sabado sa atong pagsahulo sa kapistahan sa lingkuranan ni Pedro, nagsimbolo sa authority sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Itong pamlandungan nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo naa ang imahe ni Pedro. Ug asa makita ang imahe ni Pedro diya sa simbahan? Ang simbahang Romano Katoliko. Kay diha sa simbahang Romano Katoliko naa ang imahe ni Pedro, kinsa? Ang Santo Papa. O kinsa nga atong kasamtangang Santo Papa karon? Si Pope Francis. Maski na gani ang kamatayon, wala nakabuntog niini. Taliwala sa mga persecutions, taliwala sa mga dili maayong nahitabo sa simbahan. Pero kini nagpadayon, ning labong pa, tungod kay ingon man si Kristo, maski na ang kamatayon, dili makabuntog niini. Igsuon, ato gayud ning pamalandungan, hinumduman sa kanunay. Kung kita mobati og kabugnaw sa atong simbahan, kung kita mamugnaw sa atong pagtuo, kung kita natin dili ganahan nga nahitabo sa simbahan, kung kita dili taganahan sa atong mga kauban nga sakop sa simbahan, mga kauban sa kajiskihan, kung nakita na sinati nga dili maayo sa simbahan, dili gyud maayo nga kita mo biya. Nganuman, isod pug kaayo imong biyaan si Jesus gumikan kay nakita nga Judas. Ang unsi ka mga apostoles, wala sila nibiya kang Jesus. Taliwala sa presensya, bisan pa sa gibuhat ni Judas. Kay sayod sila nga ang simbahan, ang pundok, tinukod gayud ni Kristo. Nangisun ko na ni Kristo din niya nakukutob sa akong pagpamalandong. Atong hinumduman kanunay nga kita, nga mga Katoliko Romano, anak kita sa pundok, sa simbahan, nga dili tinukod o ordinaryo nga tawo. Well, kining nga simbahan tinukod sa 100% nga tawo. Pero kining 100% nga tawo, 100% pod nga Ginoo nga mao si Kristo. Busa padayon ta sa paglawig nining maong simbahan. Muduyog kita sa maong simbahan, makiglambigit kita sa maong simbahan. Dili tungod kay nindot ang atong kasinatian, dili tungod kay kana bitaw mas daghan ang sakop nini. Pero ang pinaka-importante tungod kay kini nga mao nga simbahan ang kinukod gayud ni Kristo. Tungod kay niining maong simbahan naa ang imahen ni Pedro. Ngigsuon kun ni Kristo ang pulong sa Ginoo ang ginatong pamalandungan, paminawon ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya.
Unya tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayong bunga. Mga igsuon sa sunod na usab nga higayon nga kita magkatapok mamalandong sa pulong sa Ginoo nga diha naisulat sa Santos nga Biblia. Usbon nako no, congratulations and happy fiesta sa parokya sa Birhen sa Kaluoy. Ang ilang kasamtangan kuraparoko si Reverend Father Antonio Sagrado. Usab congratulations sa atong mga seminarista, upat ka seminarista nga modawat sa sotana o sa surprise nga pagabuhaton unyang alas 3 sa hapon dito sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus, no? Ang solemn investiture. O usab congratulations sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Jesus ilang pagabuhaton nga church dedication unyang hapon usab, no? Sa ilang kuraparoko, si Reverend Father Mario Magkanam, uban usab sa mga kaparian diha, nga na-assign sa seminary o sa parokya, si Reverend Father Fernando Diding Aguilar Jr., parochial vicar, usab rector. Sa St. John Paul II College Seminary, si Father Serminard Pangilinan, o si Father Zacarias Tatay Montefalcon. Pangaigsoon ko ni Kristo, uban sa pangliya, sa tong mahal nga inahan, nga gisangpit natong misamisnon nga Birhen sa Kuta. Ang Diyos unta magkapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping mayong adlaw ug ki Dios li siempre bendiga.